Captain! Di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng! Ay, anyat ibagam ko raw. Umay ko kumabuludan ti balito kasing-sing niya, wanggay. Anya? Inaladak namin nga ninong iti kasar. Ket masapol nga, garamat ka iti balito kasing say. Sige, matananggal. Sige. Agyaman na kang gail. Tataba daw, mabalin ka da buludak ti sapatos yu alalat. Ha? Kasapulak nga main, tadyak pa'y nakagatang. Ay, katuwin ako, Arab. Ay nagyaman tataba daw, at damot langan usaray. Sa dinaw timapan mo pagpasyaran ay Ay, dumarayak iti kasar, tataba daw. Una yung dadya ako araw na naghilig nga agbulod iti usar. Awandakas na pare, no laki day, tada mabulod na. Una nga mga babaen. Awan pagbainan na pare, tasan na mo atakawan, buludin na may. Uray ko mano, importante la unay. Saan mo't? Malabayam ka din pare. Ah, Tinaskay ni Sublina, ti binulod na. una? At tapay kayam nalipatak ang gail. Anya manan? Buludak kumapay ti barong Tagalog niyaw. At ka day? Adamit. No kaya't mo payakit. Uray ti pantalon. Ha? Ay, sige man nga rod ang gail. Ang mo, labam malpas nga usaram sa mo isublay. Siya, urang gail. Day talaga hayam. Kain alwadam ti balito kasing seng. Ang mga numapukaw. Hindi ka hagdanag ang gail. Alwadak ti binulod kaw. Agkaralabas kamot dito, ikwarog. Papanam ka di aya? Ay, bisiak namin nga bulbulod iti usaray. Aya, Wine. Awan lati mabalin apang lalaki abag mo di tatabuludak ko ma. ay awan. Ay, pagbuludak nga ta iti bagaya. Manulang matibayad na dayta, di ka pa'y lagumatang. Sa nabali na nakwanang. Tadamot pagbuludak ka sa balay. Naa, Mabalin ka di abuludak tay nakita ka bakpakyo di na minsan na natuyang. Anya, buludam jay bakpak ko, kwaraw. Wan ko mga raud. No ipabulod yu Ay, sus ka mo. Baglaang di ka pa'y makagatang ay. Apay-pay lang nga gumata nga. Kat no damot mabulawd. Anya, ay sa bagay. Husto ka mo di kwaraw. At da ka sa radarayak. Iso ti sagsaganaak. Kasta ka day. Malang araw, tainak alaan ti bakpak ka. Ay, thank you very much, Nana Tuyang. nay, ada kamot gayam dito'y inteng. Ugasak anala ang tilugan. Ta usaran mi arumwar. Sa dinaw, Sa dino pa'y. Iti lugar ti kaanakan ni Kwaro ka. aywan. Itagayam nga aldaw ti pakaangayan ti kasar. Talo tayo kumaamapan. Angam ko namot adi ka umay. Ay, talaga asaan. Taawan agbati dito'y balay nga agpakan iti baboy. Sa bagay kit dia. Nagkuyog gayam da pare inting kan kwarog, adim maray iti kasar maray. Wen, pari badong. Naimbag pa'y ni kwarog, takinaya daan ninong. Ha? Ni pare inting maray. Ay, kaanakan ni Kwarog iti mother side day jay, pari badong. Aya, unak no father side. Ay, saan, pare? Isumulagayam Bilibak may kini kwaraw. Mayat na itabarong mo Bagay mo Kwaraw. Kat musang kakita dakdag iti babayang gail. Us! Oh, At dabay na amok iti Ay, nagpinta sa malasang. anya? Panagkunat, dayjaya Dayjayan ti sapsapulang ang gail. Magano patingga kala iti arim mata. Ha? Ay, sanang gail. Mariknak at iso dayjayan at talaga ti armang. Day tamanen motorsiklaw tin into naram nga agmalmalam ba daw? Ay unay ka na ya. Di mo ka di pagimunan da ito'y motor ka.
Ha? Sanak nga gimon. Just kikakit day. Na, Nasapaak itay bigat arimwar. Aging gaita, motor tin into na raw. ay na, ang mga nuan niya man ang titurungan da ito asaritaan to yang. Rumuara kag. Anya, papanam. Rumuarak pa'y. Ag subliak ton, into madamdama. Na, Inserak mo matan dito'y sango ti istante day ta motor mau kabadaw. Sa nabalay ta ka barbaro pa'y da ito Kanalinays, maray. Ay uray pay, saan arumba nga idanon mo iti sangaw? Ay, irwar mo. Anya, mutin ni Mari ko anang aya. Amin nga umay gumatang kanya, di tarwar nga agpark. Aya, Kas mulay paspasikap day ta motor mo no kasta. ay saan mo ta, Maray? Anya nga mitigatanga ta rumwarkan. Siguro ka agdardaras ka mal. Ay saan? Umaya lang agistambay dito yung tersina, ma. Numabalay. Bawal ti umayla ang agistambay ditaw. Anya. adda kayo magaya man kwaraw. Nagsubli ka mat adagaws. Inusar mi ti kabarbaro alugan niyang kalinteng nanatuyang. Ay, iso mo lagayam ah. Kasla nabibiit kayo ang nagsubli dito'y kabildatan. Umay ko isubli ti binulot ko kada kayo abakpak. Kasta ka day kwaraw. Agyaman ako na kada kayo nanatuyang. Sigay, awan anyaman na. Muti nga rudan, tauray siya kung timang laba. Ay, agyaman ak manay nanatuyang. Hanggang, buludak man biit ti lugan niyaw. Pangusarap ko ma. Inakpasyaran ni Ginny di lugar da. Jen, mama, hindi na pangkadimar ay, kaya nanganak iti kasal. Kasta nga rodang gail. Apay, masapol nga garamat ka iti lugan. Ha? Sa nabalik ko ano, puno alugan mo, taiso. Ay, sige mo tanang gail. Sakti makamo iti panggasulinak. Di ka pa'y laglugan iti jeep, ta siksikamot lang. Pangasyo ka di mo tanang gail. Malala. Ang magan-anad ka, iti panagmanihaw. Ariglata, ang gail. Impabulod mo ka ni Kwarog jay lugan. Ipapilit ng tumod ngamin, iso apinatgak ti lukaw. Di nansa pa insubli ti balitok asingsing mo. Uray ti still to nga sapatos ni Paribadong ko, di na pa insubli. Ay una yun ni Kwarog. Tamahilig iti bulod-bulod. Mas daawak nga raw, ta saan agumatang iti bukod na nga usar. Hay, Ngarod adamot kwarta na. Taagpaspasada ket ngarod. ay day taman agbulbulo dan iti gamit ti sabalit ti amuna. Ay ket mayat siguro ti kasjay inteng. Awan paggastusan. Anya amayat, dilakit mabainan akanayon abu manulaw. Nay, si Kagayam day tamanong Kwarog. Siyak nagpay sa ujinay. Mabalin ka diti umay pumasyar. Mabalin matmanong. Ala, dumanon ka iti kalapaw me. Agyaman ak, Ginay. Naimbag ka pa'y, tadagayam lugan niyo. Da kami katawan. Sana napatid kanyak no awan lugan yaw. Wenno kalapaw lang ti balayaw. Pasensya ka na talaga. Nanumulang ti adda ka sa saad mi iti biyag. Uray, tasan mo't aday ti umay ko pasyarain. No di kat si ka, Jenny. Jay kaday, ti ko na mga agnagan ni ti kwalog. Oo, napong. Apay ka di. Hay, jakayat day di akwalog apalakin ka. Anya? Gaputakal kalapaw lang ti pagtangan tayo. Mangyag iti kotse. Ay, apong. Lastugkit di day tangaw may agalam kan ka Ha? Liklikam day di akwalog. Naligat ti mailaw anapok. Oo, apong. Nya kwaraw. Buludan ti motorsiklaw. Kasta ko mga raw, tataba daw. Uray ata insublik mo ti sapatos yaw. Papanam nga minaya. Takasapulam ti motor. Inak manan pasyaran nati kursonada kabalasang. Ala, saya atim nga raw. Parang nung makasawa ka mo tay.
Di mo't ngaminan pabulod niya ang kalinting tilugan na. Di kagdanag, ipabulod ko king ka, ti motor ko. Ay na, agyaman na, tataba daw. Lading itok manong kwarog. Ngam awan pa iti panunot ko ti ayat-ayat. Ha? Kaya't mo asawang. Ewan manong kwarog. Mangkita kalangan iti sabali nga ayatom. Ang Ginay. No, ay ayatin nakmatlaang. Palubusan na kuma iti kayat ko. Sige, saan ka pilitan? No di nakayat. Ay, agyaman na, tamaawatam. Ang Ginay. Agur urayak latakin ka. Barang agbaliw to ti panunot mo. Ni Kwarog, nakadungpar itilugan. Anya? Ay, binulod na kano dyan motor ni Pari Badong. Sa dinong ti ayanda. Ijay kalsada nga agturong dito barangay Kabildatan. Ay, sige, ta inakdagasan di pare badong, taing kamay. Ay, ion mo nga minti silpon mo. Tapno maawat mo adagos ti awag daken ka. Ay, unggag paiso. Ay, mabit lang, ta ilukat ko akastoy. Kanya nga mintinar aramid magkwaraw. Pasensya kayo lang kuman, tataba daw. Iti ko nadakit dua kayo kanong agbayad iti multa. Anya, ay ni kwarog Ay so mo tinakadong barbaray. Pudno, impabulod mo ngamin kuha natin motor mau. Anya, ay just kika kay ni kwarog. Ay, Tulungan na kami kuma, ang kalinteng. Noon niya katinaknakan mo, ta umagaw ka pa ilaang mo't itilin niya. Kaya't kunti makasangpot adagaos, nabastedak kami ng kail. Kantay balitok asing-sing abinulod mo, mapukpukaw. Kumusta tinapanan niya ba daw? ay napasubo akad. Agraman ti motor ko. Ha? Dua kamay ken ni kwarog ngagbayad iti multa. Ay kat kapilitan na kasta Taimpabulod mo nga main. Imutang agpay kay din ken ni parenting iti kwarta. Anya? Ti kunak ni kwarog lang tag multa. Ngam ko na ni parenting ket dua kami kanaw. Ay suron ka. Ay kat ano Kuna ni Uncle Mau adwata ngagbayad iti multa kwarog. Tataba daw. No dana ka Mau. Uray si ka amin ti makamaw iti multam. Anya? Panunutam No di mo binulod ti motor ka. Diyak ko maimpabulod. Iso ang maudi tayo tuyan, kwarog. Di mo mabulod ay ti motor ka. Hindi kagda nagtataba daw. Sa amin ti makamu iti multak. Ano sa tawan kwartak. Nagkuna nga may. Saan na rason? Ti pan nakabastid ma'am. Nabastedak lang aruday. Nagbayadak pa iti multa. Anya? Nagsakit, out launay. At 30 utang ko king kaparay. Bayada ka. Ay, agyaman nak. Ito nagbaliw ti panunot mo, tataba daw. Tapno saan nga isupay abayadan ni kwarog? Sorry kwarog. Nakunak lang na jay. Gaputan na sakit, tinakam ka. Agyaman kami aparay. Ay, yawan na nyaman na paray. Aksidente, tinapasama. Iso ang makaawat akmay. Sige, panawan kayo pa yung arod. Isungay takwarag. Likli ka mo, ti agbulod. Talaga asanin ang kail. Nagbabawi ako na pa, binulot ko ti motor ni tataba daw. Nangrunan no saan mo nga importante. Nung ay naglugan kalangan iti pampasahero a jeep. Di awan ko matiparikaw. Saan na maulit ang kail? Kat manipod ita, tungpala kong tibilin yaw. Wala. Bayam day tapan nakabastid mo. Saan lang aday ta ajini ti babae dito'y lubaw. Ay na, kwarog. Napaay ka manen ken ayat. Nagbulod ka itilugan mo, apumasyar iti balasang. Ngam, isumit lagayam, ti pakabastedam, tabinulot mo. Ala, sigay. Ditan, tinagipusan ti sabalipay, aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Jonalyn Menzi Carino. Ken iti direksyon,
Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, Glenn Dinawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito ang estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.